kaning bright kay kasi mong tudlo atong sir sa nimo isa si Sir Saido. Wow! Ya kaning. So, bright makay ka. Sige. Bright man jud kay ka sa in English. May makalabaw na ko. Bisag. Di na lagi ko musod sa klase. Maayo di ay kay imong gibitik ang bounce imong papa. Yati ka musud sa klase. Believe na gid kayo sa akong papa. Nako, sige na gid nagbalik sa eskwelahan ko. Sige siya tawag sa principal. Aw bright jud ay kay ka. O tan-awa to unsa ka ka bright pero akong ihatag nimo na pagkaon mao gyapon biskwit. Guys, kung surprise taon eh. Ha? Okay. Sugot ko bisag litro pa. Daon ako. Oo, doon. Sa mo tagot na ako na po kabuok. Hala, sige di ara, basahan ni be. Okay ka. Saan mo tanin? Sir, this is ano? Pero kasi ginger. Tagay ko globe ka na. Kabalo ko na anak. Kuan man ni kaning taas kayo simud. Taas jud kayo. Ay, katong ilipan. Oo, kana. Bright ta jud ni mo, mas bright mo kasi mo ma'am. Ah, di ba no? Bright kay ko no. Bright jud ka. Be, tan-awon ta ni be. Maawag na din yung bukas, sabi. Tagay sa kuklo. Kuan kani siya, taas kani siya og liog. Ay, laro ng giraffe. Bright ta jud ni mo. Mas bright pa jud kasi mo maestra. Kani. Balik jud. O di basa ni mo ani. Tagay sa kuklo. Gani yang nilakwan eh. Usam siya. Penguin. Penguin. Bright ta jud mo. Yeah. Bright pa jud kasi mo maestra. Bangon diha, katugon na ka. Unsa man mo? Wal pangutana ni mo eh. Pamay challenge. Sige. Syarog ka ba o pakaani? Tagay sa kuklo. Wala na clue. Bright ni mo. Ay, kabaw na ko. Ay, kabaw na ko. Unsa man de? Ay, share. Sige, sige, ganun mo kinamatan mo ganit. Boom! Ano kailangan pangutan natin ah? Ay, di na ko eh. Kay personal man ka. Dagan kayong salamat. Stay safe lang gihapon.